Ang suotang po karon hatagan og pagtagano pinadagi ni sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Milencio. Aha. Ibatan kay duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Milencio. Kini ako problema. Parehas ni sa uban ng mga problema sa ilang mga asawa. Kaya kini ko asawa, dili ang kay tigre ni. Dragon pa yun. Pero aron niya masabtan ang sugilan nun, inong ko ni pagsukot. And now, the end is near. Oh, gawa, pagkaw ko. Dong Micho! Wow, kanindot yun, imog tingog yun. Pagkaw mo gay! Mau ba day? Sa pagkaw na dito, ipaminang liyapan. Ikating mo kami. Lagi! Para kang kinsa man to imong ikanta, kinsa may imong gidalitan ato. O siyempre, para sa pinalangga ng asawa, nga mao ikaw, para imutukan. Ah! Sakit ako na nagod. Ngalit mo ka? Ha? Kanang moingon man ka nga para ako to, tuamang ko dito sa sud. Kung para ako to, dito ka ni kanta sa sud. Kung kay di makadiris gawas, so klaro kaayo nga para to sa silingan. Silingan ko taon. Patagka mo lang ka? Ay, lubya, ako pa may kunhon nimo. Nahibaw ko ang imong gitarget kanang katabang sa tong silingan. Sapa ka niya, oy. Ako, mamunit ko katabang. Oh my goodness. Silas baya nimo, giuyab ang gaito nimong tindirag to ba sis Kina? Sa una man to. Onya, dili pa man ta adto uyab. Hilom dia, mulusot ang kada. So dito, ipuspos ko ng sista ni Puros Agtang ni Murod. Pakita kang aninipot na wa maglupad ron. So dito! Ikita ninyo guys. Ha? Mapagali pagsugod. Piti na ko na yun. Ingon ani katigre ang asawa. Ang usahay, murag dragon. Ha? Di pa ni mao. Unya to. Maitang kinababihan na, uy. Maupos ka niya kung pailuban niya. Awag yun. Magmahir ka na siya ba? Awa niya. Maitang kinayan niya sa wahay. Pasensya ko mayo. Ubutin ko pasensya. Kita niya. Tuon na niya siya. Sikil na kong pailo. Mao na yung kinaya, guys. Murag tigre. Murag sa dragon. Kapaita. Awa niya. Awa niya. Hindi ko kapugong. Kita niya kinsa ko. Kita niya kung sa ko. Awal ko. Ay, natulog na agaron. Abot, ngaway na ito. Naunsa naman sa nag-agtang ni mo, Milencio? Awo, napakong. Pakong. May isang pagkapako nga, no? Kay mihulmag gamay sa takom ang kaldero? Utro sa niya. Ugangan na, ayaw. Mauna. Isag ninyo na magbiga-biga lang kahapon. Ang sugod magibigagod. Taka mo lang. Nanay patring, biga-biga ko taon. Nabaryoy na lang ta. Naibaw manggod ko daan sa imong pagkabutakal. Anong may ngamdaw ka mo takalo eh? Ano? Kita ka nga, ha? Kita ka na ko ihabalang anay yung mga butakal. Ha? Parehas mong doda. Maglagod ka ni ko. Na! Brenda! Bakit ba? Dahil yung bana ang agis, Brenda! Wado gang. Ang bari yun. Kagkito na niya. Oy, asa naman sa kuno ka? Simbahan. Hoy, Milencio, Simba. asa ka? Simba ko, ampo ko. Asa si Melencio na ipatring? Ay, ato kulutos sa simbahan na, mag-ampo. Noon sa good, di man daw to ka maong mangrusoy, irihis man to. Oh, istorya lang tong iya. Istorbot, istoryang binotbot. Bantay bitaw inig abot ato. Kita gito siya kulata nga way pahuway. Ay, ayo, sa pana, Brenda, oy. Ug mamatay ng bana ni mo, kinsa na malay imong kulatahon. Oh, unsa akong kumala na na siya nay, akong pipikon, akong amaman. Eh, puspose. Ha, pugod siya ito eh. Pre, ako pa rin mo, pre. Huwag ka na yung masawa ba? Para mausap sa batasan. Sukli na! Pre? Maulagi na. Sukli na. Pre. Muna sakto. Bida ni mo. Ako pa yung butang siya mong dapit ay. Nanaw na ko kung asawa eh. Nawa na. Lugpa din na sa kong kumo. Suko na. Piti na na! Pre. Recorded by X Thunder Gaming.
Abin niyo, pre. Nagpugong lang bitaw gid ko, pre. Ako, di na masilbi na ako. Ako ay pugong. Pugong ah! Ayaw na, pre. Ang sayaw, ha? Nga naman, ikaw talawa na ka? Hadlo ka? Kana mga asawa, pre. Panggaon na. Ngayon ang panggaon, mahalon kay... Kung... Tahon. Kay ikaw, mahalon mo na ako asawa, pero kung kwanggol ka ni, pinti na yun. Oh, anak, yun. Usara ka singkag, singhag na ko, okay naman sa dayon. Mauna bilisyo. Anak ang bilisyo. Tinuod mo, pre. Di mo inuumura. Bilong kami, bro. Ito si to believe. Noon sa ka. Tinuod mo nga, pre. Oy, ako ba? Usara ka, singka na ko, pre. Okay lang din na. Doling, hoy! Nagkapanglapan na ka? Nagkapanghugas ka ng plato? Mana! Nakapangilabaso na sa kong sala! Nga naman! Ha, see? Umutubag, please, ha? Usara ka singhag na ko. Bungot ito'y. Kanya ko asawa, bisa kung saan lang akong gibuhat nga di siya masukong ko. Plus na kong gibuhat, mauna lang yun ang uyon sa tanan niyang gusto. Ug ang pagpakilom na lang. Pero sakay, Wa pa si Melencio, Nay? Wa pa man ko kabantay may abot. Bantay lagi din tawhana. Nanginit na rabaning kumo na ako. O naray, nay, siya na nang naglakaw padungan he. Lah, murag nakainom ra ba? Your words. Dili lang ka na ya. Ako sukaton. Nganong karon ka lang, ha? Sa dalawang orasa? alas 9, June 26, 2025, adlaw sa mga asawa. Ano ako sildo day? Wanit ko nga. Wa ko mahubog. Kainom lang ko. Agay! Pagsuka na dito, kay mga aon na ta. Oh, unsa na? Mo na resulta sa mga bogo kasabton. Giingna na ta ka nga ayaw gyud na pasok ang akong anak. Kay naibaw na ka kung unsay mahitabo nimo. Mga bright man mo. Oo, natural. Ha, kamera ko kaliwata. Ikaw, ambot ug tagadiin kang kaliwat. Bright ay kaliwat na Uy, sultihan ta kami linsyo ha. Hapit ko mabalediktorian kani adto. Usa na lang gyud kuang, usa ka bangko na lang gyud. Usa lang nga bangko na Kay pagtawag sa mga maestra kung kinsang valedictorian, ang gitawag ang akong katapad, unap-tapsingan ra gyud ko. Bright ka. Ang sabi yung binasaya sa what? Unsa? Ang sabi binasaya ng what? Unsa? Bungot. Bungol mo di ka na Ang sabi binasaya ng what? Unsa lagi? As kang buko Ingon ko, unsay binisaya sa what? Unsa lagi? Buko. Pabungol-bungol dahil ng buko ay. Hilabya! Hoy, Melencio, wa ka makamatikwit. Tulo na kaadlaw nga wa na kumutingog nimo. Og moabot pa ni usak semana, unsa may kasulti ka nimo ini? Oh, salamat. Pwede i-extend mo ko sa kabuan? Paraw ka. Mo! Agay! Pahit na lang yun. Nga naman, musukol na ka ha? Musukol na ba ka? Bunog na niya. Ako nuluoy sa akong kagalingon kay bisag idagdao ko sa wasawa pero hindi man ko masukol eh. Grabe ni kayo sa anak ko ha. Unya doon ang pagdi mas grabe pinyo hitabo. Melencio, dire kay dire sa ayo sa paglakaw. Gusto ko nga sa di pa ka mulakaw, mangayo ka na kog sorry. Sa asa man ito rin. Bahay na itong akong gisulti nimo gud. Ha? Pangayog sorry. Oh, ako ni ay si Melencio, bana ni Berinda. Ako musaad sa kong asawa nga dili na mamabahay pa. Sayang dam ko. Ug ako isaad nga dili na ko mausab og pamabahay. Sayang dam ko. Ug magbinuotan ako, sayang dam ko. Unya mo usa pa ka. Dili na. Oh, lagi. Sige. Ato na ko sa tong kwarto ha. Kung sa mga dito day. Matug. Day. Ay, makatugay. Ngano man? Basig, magdam ko na sa kanay nga ang mabahay ko. Huh? Patyon ka na gito, Melencio. Nay, napatao rin mo wifi, nay. Oo. Ano man? Gaya kong password eh, be. Unsa? Ang sa'y password na yung wifi yan, ay. Nga lumatag man ko.
Pero magsige na sa kag Facebook. Unyag masakpan ka, ako na sa'y mabutan sa akong anak, kay gitagaan na ka. Ha? Ako na sa'y mahayan. Unyag masuko na kong maayo nga akong anak sa may mahitabo. Ha? Sumbong ka noong kang Brenda. Naasa pa ng passwordan ng itong wifi na yun. Ay na lang ay. Di ko kasaguha na. Pagkakitort. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, Pre, pre. Nanam sa lagi biturong sa imong agtang, pre, ha? Unsa man na, ha? Bukol na o butoy? sama na pre, ha? Sama na pre, bukula butoy. Oh, balik-balik ko. Pili. Pili na mo na pre. Parehas naman na. Kidort mo Oh, pre. kana, kidort lagi mo ha, kidort ha? Pre, biso ko sa pre niyo, pre. Kung di din mo suklan mo kasawa, putos ka bukol ang agtang ni mo, unsa man kawi? Tinuro na pre. Oh, kana, ikaw litiging mo tinood ha? Mao nga ang among tambag din mo, ha? Patilawa din eh. Patilawa ang imong asawa taon kulata ha. Siya mo, oy, di siya mo imulata ni mo, ikaw mo mangulata niya, kulata na. Ito pre, kulatahan na. Kana, Sobra na na. Ako, di ko may mutangan na pre. Di ko may mutangan na. Time sa pre. Unya, kung ako suklan. Unsa may tabo. O siyempre, madlog na ni mo. Di na magka-aksyon o pasakit ni mo. Kaya, mutagaman naman na, mutagaman. Oo ba kaman pre? bitaw. Mao gina pre, ha? Unya, og kon murag bulaylo na, kana bang murag makaamgo na siya. Pauli na yun, alami na yun, ha? Imo pasabton nga di gani ka mo usab dai mao gina, nagabaldita mo kagud, ha? Mao na mahitabo nimo, ha? Correct. Di na siya mga balita, kana amaami na yun. Mao ba pre? Wala, amang-amang hinang pre. Oo, amang-amangi. Ha? So ay pre, di ba, effective ka na, effective. Ambot lang ka ni pre. Ambot lang ka ni. Asa naman to si Melencio? Panlakaw man dami kay mangumpra. Isibat yung kagwang ay. Melencio! Melencio! Ay, asa man ko rin yung tauhan? Nagiingnan nga. Dai. Ay, naakra man ko din diha. Ano mo ka mag-ilis? Di ba giingnan ta ka nga manlakaw ta kay mangumpra ko? Kinsa may pabitbito rin akong kinumpra, ha? Kinsa man? Oh, karon ba ito? Oh, binakog ugma. Hilog day, ugma. Pag-ilis dito. Pagdali, ha? Oh, dai. Oh, dai, ado na. Pamatay ng mga suga diha kay wala bay tao dire. Manglakaw sila sa nanay. Way mahabilin dire. Mana dai, mana. Ang TV gipatay na nimo. Oh, mana. Ang ref gipatay na nimo. Mana. Electric fan. Tanawa nag-under pa malagi na patya na. Oh. Mana. Ang washing gipatay na. Mana. Unsa na maliwa nimo gipatay? Ikaw na! Ano man? Mupasay ka na ako. Iba preso. Bilenso! Iba preso! Taka balak ka! Wa dito ko kapugong sa akong kagalingon. Agot ko maayo. Hapit ko matuo ka ako asawa. Ay nalang gani kay murag nakaamgo pa ko. Karon, isumbong ko sa akong asawa sa women's. Usaon man ako. Ako pa gidudaw. Ako pa ipapriso. Ayaw nga ni. Palihog ng pagkitaon ko ninyo sa may mayang buhato na ni. Kung ka mo pasultihon, saman, may linsyo. Okay, ang sendo na ito karoon at lawag, Gulyan. Kinis Melencio, Ate Pres. Melencio. Melencio niya, kinis Melencio, arder lagi taon kay si Ate Pres. Nya, wanang sigid tambag siyang amigo, bahantod nga, katapusan, sige na, yung asawa, sige mo, o say, gipatay na mo kan, yaw-yawan siya, gipatay na mo kan, gipatay na mo rip, gipatay na mo suka. Gipatay na mo, gipatay na, unsa naman ilaw, wa mamatay. Tukon bitaw siya bana, Ate Pres. Mo to yun, ikaw na lang. Oh, ikaw na lang may wala ko mapatay. Mapatay yun ka na ako. Ipapriso ti ka. Di papriso ti ka. Mao to ni kihataw ni asawa ti pres. Sa obre. Sa obre nako akong asawa. Gisumbong ko sa Bausi. Oh. O sa obre nako. Be. Ako pa'y gidaog-daog. Ako pa'y mapriso. Mayo ka ni. Paliw tabagi ko ninyo. Melencio. Mao ni Ate Pres. No na. Ikaw sa Melencio. Imo ni paan na di mo asawa. Mo na. Sama ka. Ipanad niya. Dagko na gud mong nagkita may tagbigsuon mo imo Munag managtiayon nga bago pa
Ayaw ko kalimot, ayaw ko mo papadaog. Oh, nasa gyud idaan. Kaya maanad man na, gulyat. No, nasa gyud na natin pres nga babae no. Oo. Nga kanang abis sila may gisplikaran taon sa lalaki daw. Maandan na ka ba? Di mayo. Ako bilagi nga asawa ti pres. May si Lisa kay dili man mo pa under ni mo no. Dili mo na siya mandar. Okay naman si Lisa. Sa una wag gyud nakakuan si Lisa na katong. Kani adto labayon Batanon lang pa siya, ta. batanon pa siya. Batanon pa siya labayon na ka. Wag ko dadi kutsilyo ang Lisa ti pres. Pero karon kalma na. Wa ko labayag baso nga nagsandig ko sa may Badlungon man sa kuno ka. Wa uy, wa butag ikoy. Butag Kanang ko. imong mata. Mauring ako bata nga. Nadaot ta. Maibugod Pinakita ko kayo sa. mga nindot. Ona. Mauna. Luoy kayo. Pero buta kay Lisa karon. Butan Lisa. Oo, lima ka. Masahian ko ni kabot. Mo ba? Masahian po ka no? Plasan ko niya og panyawan. Panyawan. Oo. Masahian ko butan kay Lisa eh. Kani adto. Pero ang kapait kay magmasahe, may digyo siya barog, sige. Andara ko sa ako magpungko. Okay kayo. Sige lang, okay lang. Okay na na oy. Okay lang. Katawar niya to ah. Bitaw dong, Bilisyo. Ako pa ni mo dong, imuha ng pantuno na mo. Sa walison kay nana, ano koy. Pero sika-sika, alagaw niya ikay nangitang trabaho para ipakaon niya. Ginoo ko. Dili man sa ingon nga kanang imong asawa tinuod panggaon na pero kanang imong asawa inana alam sa di ka panggaon di ka kuha niya ikay nagbuhi niya sa taon ilisi na litsi bam usab na bam be ikaw Ay, pamalikat ikaw, di erta. litsi ra man gud At sige, muhigo po nun sa kapiste, Pres. ikaw Ako lahi niya akong ibasahan ron Goliath, ha? okay Lucas 1, versikulo 20. Okay, balik ko. okay Lucas Lucas 1, versikulo 38. okay balik Paitan ng bayot. May matungkol sa kay di naman kinahanglan ti parahan kay dako kuan lugas. karon Bago New Testament, Lucas 1 verse 38. Na klaro na gyud. klaro na kayo Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. mao toy pagkunsa ni San Gabriel no Ako ning gibasa Goliath tungod kay aron makabati ang iyang asawa sa kinaiya sa usa ka asawa sama ni Santa Maria. Kay kini mo akong gibasa karon, gipaambit mo gulis pare ning pizza 20 size sa gospel. Yes, tama Secretary of Jesus. Sa gospel reading ang kingon nga dili ang tanan tawag Ginoo makasus sa ginharian sa langit. Kadto lang kuno nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan nato pa. Karon ningon ang pari, ang una di kuno ni tuman sa kabubuton sa Dios, si Maria sa New Testament ug si Abraham sa Old Testament. Karon dong kung gikihaman gani ka sa imong asawa, mas maayo. Ang tanang kagulyat nga. Carmen! Kung gikiya ka sa imong asawa, mas maayo. Pero ba? Pagkahuman, dad-a imong daw ka kumpare, pawitnisa, o kapila ka puspusi kaha. Tinawag bitaw. Loy kayo. Di ba? Bukol ko taon niyang taon. Loy kayo. Pura manis joke Goliath na naglungot-lungot ko. Nadunggan na rin ako, ha? Naglungot-lungot ko no si Vice President Sara nga madayon ng impeachment. Kaya sa kung ibulgar ang mga ginamos. Lagi. Karon. Ana na lang dong, kay kinay mong asawa, sukap na ito pagsugod. Pati yung, ulapan mo sa ugangan. Uy, ulapan sa ugangan. Parang ipon ba ng ugangan ninyo? Wa ba? Pero sa ako nang ingon, dili maayo ang kinaya sa imong asawa. Uy, abi ni mo Goliath, no? Istorya taman ni. Ano ba? Dili inoon matiayon. Inahan noon og anak. Ang inahan, propriyag kinaiya aning iyahang asawa. Abi ni mo, no? Pungpas masilingan ay sayo pa ganing kadlawon. Ang mama ko noong taon, ni bukol nas kan basiyos, galon sudan nagtubig. Kay ug sugoon sa anak, kung dugay mo tuman, labayon mas mga galon, mga kabok. Sa dihang. Sa dihang. Nasakit ang anak ug mayuma pertigyud nga kuan man to siya Goliath kanang usa kay mo basa sa simbahan lector na to wa nagyud sa pagkita lector wa nagyud sa pagkita sa kapilya ug sa masilingan pero tinagyog nakuha siyang tiyan di ulog sanay siya makadaog mo ba nga naman kini po mga tao marites pong panila mauna kay mo sukol mag-inahan may pong istorya lang ako ha pero dong Jerome kasi nga ni si Melencio kanang na ang
eksakto ang gisulti sa imong mga kumpare kay kanang imong duha ka kumpare nga sig tambag nimo naluoy ka na uy kita biya gulyat no kitang bisag dili kita maoy na igo kita maoy tigtambag sa kitang baytag apel. Sakitan eh. Oo. Sakto na. Kung gikiya ka, atubanga. Tubanga lang. Tanaw na to kung sa isultis kapitan. Oh, si kumpare nimo during og si Dikoy. Pasulti at pila ka bukol. Di ba ni bukol ka? O saan bukol na o hubang. Pili lang mo, parehas na nanduha. Di ba ni anak ka? Oh, kay, ug ingon na ani nga, kanang tabangan ka sa imong ugangan ug sa imong asawa, uy, usa na lang unya kung mabuta na mo yung mga anak. Mao yun. Dili maayo kay sa Biblia baya kanang gingon biya dito nga dapat ang asawa mo submit siya sa iyang kay ang asawa kuan man sa medyo ubos man sa kay sa bana kay ang bana biya hari sa panimalay. Ha? Oh. Dili lang tan mo ingon sa dili tan mo ingon gulyat ang pagbuwag mo kay basi kinasal sila. Oo. Ayaw lang. Oh, panog dili mo kinasal. Uy, Buwag mo. Pamutos mo ay. Pamutos mo ato tas baitog. Bago mangilis sa kato Mumbai din naman to. Salamat ka ba na ganito lumanon? Kuna ko ang pasultihon. RMN